Mig antos ka ba sa grabing sakit? Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? Gusto ka bang maluwas ang mong kalag sa nagdilaab na kalayo? Impirma. Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa mong hugot na pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw. Kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Praise the Lord. Sinalan sa ating Ginoong sa Kristo, mayong buntag sugbo, mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao, mayong buntag usab sa atong mga kaigsuunan higala, mga minahal natong katawhan sa Dios, mga suki natong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong sa Kristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuunan, ano sa kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ay dinining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili natong mabayran og salapi. Kaluwasan magadala ka nato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga maong atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas, BT Canapi, magakauban na sa kaninyo, sulod sa usa ka tagna. Mga kaigsuunan, gikan sa atong demo tangan sa Houston, Texas, adlaw nga Sabado, alas 6 sa gabi ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag dina sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsuunan, sa dili pa kitang padayon ining atong tulumanon, mag-ampo na kita. O rapas sa kayana. Ama namo nga nasa langit, nag-ampo kami alang nining imong mga katawhan sa nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog, ug sa pagtuong may usa o duha ka namo, mangayo bisan unsang butanga sa imong ngalan, imo kining ihatag ka namo. Ug kung may duha o tulo ka namo, magakatigom sa imong ngalan, Ginoo, ani a kauban ka namo, sumala sa imong mga pulong sa Biblia, sa Mateo, Kapitulo 18, Versikulo 19, ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niadtong wala pa magpakadugog ibuntang abilihan ng espirituhanong dulungan ug nga makadugog sa mayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran ang kaluwasan nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan. Huwag nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom, laniha ka namong nagtuukan. Busa amahan, magauban ka namo samtang magapadayon kami sa maong buluhaton, dihugay kaming tanan, labi na sa akong kapikas, magadala sa imong mga pulong, huwag ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala. Huwag magpadayag sa imong gamhan ng mga buhat amahan, sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, ang tanan dungog himaya magdaig, gahum kanimo lamang Diyos Amahan, Anak ng Espiritu Santo. Amen ug amen. Amen ug amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Mga kaigsuunan, usbon ko sa maayong buntag ug adlaw nga Domingo among mga pag-ampo, mga pangmusta ug mga panginaot nga naa kamo sa maayong kahimtang ug ang kalinaw sa Diyos, maana kanimo. Ugalang sa itong mga kaisuunan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong butang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Diyos magapausuag kaninyo ug sa tibuok kapamilya sa DYRB. Uban sa tanan nga namati kanato karon, mga kaisuunan, akong ihatag kapanahon, gatos kong kapikas, speaking. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah! Thank you, Jesus! Salamat sa grasya sa Diyos! Ngayong yataw, gibubo ka na itong tanan. Salamat sa kabuntagon, mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Hallelujah. Kanatong tanan, nga niya karun sa kahanginan, mayingon man sa tanang dapit sa tibuok kalibutan. Ilabi na sa atong nasunong Pilipinhon, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Ang among mga pangmusta sa kanunay, nga nakamong tanan sa mayong kamot, o sa pagtuo, nga kitang tanan,
anaa himsog ug maayong panglawas ug himsog labaw sa tanan ang atong espiritu. Amen. Busa nining kabuntagon ni ano usab kita, andam na ba usab ang atong mga kasing-kasing? Andam na ba usab ang atong mga libro, ang atong basahon, ang kasulatan nga kanunay natong tagaan ug pagtagad. Labaw kini sa tanang libro nga giingnon ta gibaligya nining kalibutan na. Sa tanang libro sa library huay makatupong sa libro nga atong ginabasa sa panahon nga naa kita sa pagkat-on sa pulong sa Dios. Busa mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kaninyong tanan nga naa sa tanang dapit nga diin yatagan pa kita sa Dios ug maayong panglawas sa tanang dapit nga naa kamo sa maayong inyong takahimtang, ang Dios magapadayon sa pagpamuhat sa inyong tagsa-tag sa kakinabuhi. Ang amo ka ng mga pag-ampo sa kanunay, na di kami may kalimot sa pag-apil ka ninyo sa among matag-adlaw nga dibusyon. Ay maura ka ng among ikatag ka ninyo. Di man kami makahatag sa salapi, bandig, bulawan, kay wala kami ni ana. Apan ang Dios sa ngalan ni Jesus, kamong tanan, dili gayud mahigawad ang Dios sa pagtagbo sa tanan ninyong gikinahanglan. Kung unsa man ang inyong mga ginagmay, dinagko, o naapay labaw pa ni ana ngayong gikinahanglan, ang Dios nasayod sa tanan. Mahimong sa inyong tagsa-tag sa kanhimutangan, ang inyong mga kahimtang, nga wala gayud ninyo sabti, ang Dios mo'y nagapakasabot ni anang tanan. Basta ang ato ang pagtuo, nga di gayud nato, wad-on sa atong dughan. Tungod ka ng pagtuo nga gibutang sa Dios sa atong mga kasing-kasing, mao ka na gikahimutan sa Dios nga makaduol kita kaniya nga libre. Amen? Musa ni kabuntagon, andam na ba usab ang inyong mga basahon? Magsaw na usab kita niining mabulawanong mga pulong. Ang pagkaon nga dili madunoton. Pagkaon kini nga makaayo sa atong lawas, kalag o espiritu. Pagkaon kini nga dili ito itandi sa diyang ato kining pagkakanon, mahimong paitan kita apan mao kini ang makaayo sa atong makalag. Panahon nga naa kita sa mga ingnon ta nagkalain-lain nga sitwasyon, kining maong pulong nga atong pagasawaan, kining maong pagkaon nga dili madunoton, mao kini ang tambal nga angayan natong tagaan ug pagtagad. Kay walay makahimo sa tanang malisod dinis kalibutan o sa tao gawas kon si Kristo ana sa kinabuhi sa matag usa kanato. Ayway butang malisod gayon kaniya. Haleluya. Praise the Lord, dalay go ng Dios ulay katapusan. Apan sa dili pa kita mo adto sa unahan, magampo una kita. Haleluya. Ato sang dadon sa pagampo kini mga pulong, kini pagkaon nga atong pagasawaan. Aron makabaton kita og dugang pangkusog, kabaskog, kaligon sa atong panglawas, kalag og espeto. Amen. Praise God. Mag-ampo kita. Amahan nga naa sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus, ani amiduol na usab kami kanimo sa pagtuo, Dios. Ngayon kami nagakatikoy ning orasa, nagayong ka sa Mateo, Kapitulo 18, 19, o 20. Kung asa man ang unsa man ang among pag-aayusahan dinhi sa yuta, imusab ka ng itugot sa langit. Ang dili na mo itugot, dili sa nimo itugot sa langit. Kung duha ka na mo nga mangayo kanimo, unsang butang among pangayoon kanimo, imusab ka ng ihatag dito sa langit. Salamat amahan kung duduha o tutulo ka na mo naghiskot sa imong ngalan, nining orasa. Ani aka sa among tariwala. Amen. Ang pagtuod Dios nga nagagikan kanimo mao kini ang among gilauman. Salamat sa imong pagtahon kanamo sa imong hamili nga dugo. Bisan asa kaming dapita ning orasa nga giyataga nimo katuod nga mabuhi pa. Silyuhan nimo ang tanang dapit nga nang imong makatauhan, ang imong makanakan, ang imong mga pinili, ang imong mga dinihugan. Kining imong mga pulong o Dios, among madunggan ug among pag-asawaan, dili kini mo labay kawang. Hinunuha o Dios, imo kay kining isilsil sa among mga limpatakan, isulat sa among mga kasing-kasing,
Namo kining mahimo pinaagi sa gahom sa imong espiritu nga niya kanamo nga magtultol kanamo sa insakto nga dalan. Mo aduna may mga butang o Dios nga dili nimo kahimutan nga niya sa amo madugan ining oras. Pasayloa kami o Dios sa among mapinulungan, sa among mga huna-huna og sa among mga binuhatan. Utabangi kami o Dios nga ikaw gayud Ginoo ang magpamuhat sa among taliwala og may padayag sa among kinabuhi. Dalaygon ka o Dios nga diha sa among tagsatag sa kanay mo tangan, tagui kami ilalom sa imong mapako nga walay bisan unsang buhat sa kaaway nga mulampos batok kanamo. Ug panalangin ni Ginoo ang tanan Ginoo nga naa sa mga panginahanglan, diha sa nang hingapin imong bahandi sa langit, magasangkap ka kanamong tanan sa among panginahanglan. Ug diha sa among mga kaalam kung nakulangan kami o Dios, ikaw magabubo magapuno nining tanan aron kami masayod sa imong gimbutan sa among kinabuhi. May imong o Dios nagkinanglan kami o Dios sa unsang among mga nagkalain-lain nga sitwasyon. Dios ikaw nga gamahanan nga naguban kanamo. Di kami malidili, kami madismaya kay ikaw mo ang Dios. Kuptan mo kami o Dios sa tuomong kamot sa imong pagkamatarong. O nga diha sa among mga kinabuhi, ikaw may mapadayag og dili kami. Ubanan mo kami o Dios hangtod sa katapusan sa panahon sumala sa imong mga saad. Salamat o Dios, amen mo mga balatian nga sa imong mga labod nagato kami nga kaming tanan na ayo. Amen. Ug diha sa imong mga saad amian ni ka sa yuta ang imong pulong ay imong gipadala dinhi sa yuta aron mag-ayo sa among mga balatian o magpasaylo sa among mga kasalanan. Timaan sa imong pagpasaylo kanamo o Dios ang among mga balatian usab maayo na. Amen. Sa ngalan ni Jesus. Salamat o Dios. Manalangin ni o Dios ang tanan nga naa Ginoo sa nagkalain-lain nga pangandoy ug tinguha. Siya sa ilang kasing-kasing. Iyatag munta o Diyos ang kalipay. Diya ka namo sa pag-alagad kanimo o nasayad kami. E diya nining tanan, iyatag mo ka namo ang among mga tinguha o pangandoy sa among mga dughan. Sa ngalan ni Jesus, Amahan, kini among ipangayo o ipasalamatan o tanang antanang dungog, antanang himaya, antanang pagdaig o pagpasalamat. Kanimo lamang, Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, amen, ug amen, ug amen. Hallelujah. Hallelujah. Nining kabuntagon, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon, ang kamaturan, ingon, nga tambal sa atong ingon ta pamatay sakit. Hallelujah. Amen. Ang kamaturan, ingon nga pamatay sakit. Praise the Lord. Thank you, Jesus. O sa atong ginahuna, mga kaigsuonan, mahimong makapatay rag sakit ang mga tambal nga girisita sa doktor. No? Usahay masakit ang tao, walay daganan, mudagan dayon sa doktor. Apan ang Biblia, wala man magdumili kanimo kung mao ka nang imuhang gipili. Amen. Apan ini magkaton kita. Ang kamaturan, ingon nga pamatay sakit. Usay sa dili nato kalikayan nga ang tanan nga atong ingnon ta balatian nagtuo kita nga walay laing mahatag kanato og ingnon ta kayuhan kun dili ang atong paghatag o ingnon ta ang atong pagdagan sa doktor aron ang doktor mo resita kanato sa nagkalain-laing mga tambal nga musibo sa atong mga balatian ingon nga musibo sa balatian sa tao, no? Akan diri atong tun-an ang Biblia. Kung ang Biblia atong pag-atun-an, gikinanglan natong tumanon nato ang kamatuoran. Aron diya sa kamatuoran, mao kini ang pamatay sakit sa atong balatian. Adunay mga butang nga dili nato kalikayan sa panahon nga naakita sa mga balatian. Apan kining mao mga butang nga dili nato kalikayan, no? Ara ka na musibo sa ato ang panghuna-huna. Apan diri atong tun-an ang Biblia. Aron diya sa atong pagkinabuhi, siya may maipadayag. Amen. Usay anak kita sa pag-abusar sa atong mga lawas, o na nga sa pag-abusar nato sa atong lawas, makasugat usab kita og mga balatian.
diha usay magikan ang balatian sa mga butang nga atong ginabuhat nga gidili sa Dios. Ug dire atod pa sa atong mga Biblia. Hallelujah. Atong tun-an ni maong Biblia. Kay ang Biblia may magtultol ka nato sa mga dalan. Mahimong ang doktor makatultol man sad siya kanato unsay atong buhaton apan labaw sa tanan atong tagaagpagtagad ang Biblia. Kay kung kita magmaalamon, kung kita magtuon sa iyang pulong adlaw o gabi, makabaton gayud kita og kaayuhan. Amen. Kaayuhan dili lamang sa atong lawas kalag kundi sad sa atong espiritu og sa atong pagkinabuhi nga siya gayud moy atong tagaan og pagtagad. Moabli kita sa atong libro sa panultihon kapitulo 23 bersikulo 20. Atong tan-aw ng atong Biblia. Atong pakliyon kining atong Biblia. Kay ang Biblia kung ato kining tagaan og pagtagad adlaw gabi, no? Aduna gyud kitay daghan makatunan. Og diha sa atong makatunan, may balo kita nga ang pamaagi sa Dios dili sama sa pamaagi sa tao. Amen. Diri mo ato kita sa atong libro panultihon kapitulo 23 bersikulo 20. Diri atong mabasa. Ayaw pagpakighugoy-hugoy sa mga palahubog og sa mga ulit. Tato pa ang pagpakighugoy-hugoy sa mga palahubog og sa mga ulit gidili kini sa Dios sa atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga tinawag sa Dios, ingon nga mga linuwas sa Dios, gididaan kita sa pagpakighugoy-hugoy sa mga palahubog o sa mga ulit. Kining mga ulit mao kining mga hakugan, no? Kumbaga sa law man nga binisaya ang ulit, no? Pero ang hakugan mao ni siya no dalo, no? Mabisag tungod sa kahakog dili na muundang sa iyang pagkapalahubog. Ang pagkapalahubog, no? Dili gayud kana ingnon gidili o dili kana gayud kahimutan sa Dios. Og dire atong mabasa nga kun mao kini ang atong mabasa atong masayran mo epekto kini sa atong panglawas, no? Sa diyang nabasa tani kining maong dili kita pahugoy-hugoyon sa mga palahubog ug sa mga ulit. Kung ato kining likayan, makaayo kini sa atong panglawas o nga dili kita magmasakiton. Dili kita magmasakiton kay maong pulong atong gitunaan, mao kini ang painkiller, no? Painkiller kini labaw pa ni sa tambal na ginama sa kamot sa tao. Diri mo basa kita sa Roma kapitulo 13 bersikulo 13. Hallelujah. Mabasa kita sa Roma kapitulo 13 bersikulo 13. Matod pa diha sa atong libro. Ayaw magtapol sa inyong libro pag abli ha. Ato kining ablihon matod pa niya diha. Magtarong kita sa atong matod pa magtarong kita sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mga tao nga naa sa kahayag, no? Kinsa ning kahayag? Ana kang Kristo baga. Dili ang pagpatuyang o paghudyaka o ang paghubog-hubog. Dili sa kahilayan o sa kalawayan. Dili sa pagpakig-away o sa pagkamasinahon. Dili pila ka mga butang ang likayan sa tao. Rumaw kining medisina sa imong lawas. Apil na diya ang imong kalag o ang imong espiritu. Matod pa, magtarong kita sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mga tao nga naa sa kahayag. Atong naunaon nga ang Diyos sa kahayag mo si Kristo. So diri, naging sa dili, ingon nga mga tao nga, dili sa pagpatuyang, sa paghudyaka, o sa paghubog-hubog. Dili sa kahilayan o sa kalawayan. Bila kabutan, paghubog-hubog, paghudyaka, paghubog-hubog, duhana. Sa kahilayan, katulo og sa kalawayan, ikaupat. Ikalima, sa dili sa pagpakig-away og sa pagkamasinahon, ikaunom. Ato pa, unom kabutang, ang gidili dire. Kung kining maong unom kabutang, imo kining gibuhat, ang usa ni ini,
magdungan kinita nanto kay usa ka butang dili sa Dios kung imo kanang yatangan og pagtagad ang Dios maghatag usab kanimo kusog kay imo masuklan kining tanang butang nga gibutang diri nga gidili niya no kining pagdumili niya tong pagkinabuhi niini makaayo kini sa atong lawas kalag og espiritu makaayo kini sa atong panglawas ha mao kini maghatag kanatog kaayuhan no so mao kini sa ato pa og kun mao kining atong ikinabuhi swertihan kita ngano man kay ang atong lawas may likay sa kasakitan amen diri sa Galacia kapitulo 5 ato kita sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 haleluya nang abliya nang atong mga Biblia. Haleluya. Diri sa 19 nagaingon siya. Sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pagpakighilawas. Hugaw ug hilas nga mga buhat, no? Ngilngig kay ning mga pulungan nga diin gikinahanglan nato ning likayan. Kay kun di kita malikay ni atubang kita og sakit balatian, kasakitan, kagulanan, suliran, balatian nga tanan. No? Diri na yun makita kini diha sa salawayon nga pakiglawas, hugaw og hilas sa mga buhat. Matod pa sa 20, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos og sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagbinumtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, sa kahakog o sa pagbahin-bahin. Bersikulo 21, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung ibog, uban pang mga butang sama ni ini. Usa gipasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto nga magbuhat. Ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. No. Kini mga butanga gidili kanato. Wa ni niya idili. Aron unsay kapus unsay inuntahin ng dan. Kundi gidili niya aron dili masakit ang tao. Aron mao ni ang ato mga painkiller. No, mao ni kining tinuod nga painkiller. Nga dili kita masakit. No, dili masakit ang atong lawas kalag og espiritu. Ato gayud nang balik-balikan og tagaan nato kinig pagduot nga mga pulong aron syarog di mahigmata ang atong mga espirituhanong pananaw ug ang atong espirituhanong pandungog. Aron way usa ka nato nga masakit. Ang sakit gumikan sa sala. Mao bitaw ni ningon siya nga dili kit walay dapit kuno ning mga butanga. Sa gingharian sa Dios tungod kay sala kini nga gidumtan sa Dios nga dili siya buot nga mao kini mahitabo og maangkon sa mga katawhan sa Dios ang nangalagad sa buhi nga Dios kay kinahanglan aduna kitay pagpugong sa atong kaugalingon aduna kitay pagpugong sa atong kaugalingon aron niining kinabuhia dili kita mahisugamak sa kaalaotan. Diri gisultian kita, itambag kita. Ug diri ang kamatuoran, ingon nga pamatay, sakit. Ato pa, kung kining kamatuoran nga atong nadungog nining orasa, atong isilsil sa atong alimpatakan, ug isulat sa atong kasing-kasing sa gahom sa Espiritu sa Dios nga nagpuyo, taliwala ka nato, may layo gid kita sa tanang mga sakit balatian. Kung saan di ba kita mahibulong karong mga panahuna, daghan na kayong klase sa mga sakit. No? Apan in Jesus' name, sa iyang ngalan nga niya ka nato, nga may maghatag ka nato, og dipinsa sa atong adlaw-adlaw ng pagkinabuhi. Kay kining atong lawas, mao kini ang templo sa balaang espiritu, nga gikinahanglan na nga ampingan, pinaagi sa pagtuman sa iyang kabubuton. Kung kita mo ay matuman sa atong kinabuhi, layo ra kaayo nato ang kamatuoran. Mao nang gikinahanglan ato gayug buhaton unsay buot ipabuhat sa Dios diri kanato. Amen.
Mabasa kita sa Epeso, Kapitulo 5, Versikulo 18. Ang Biblia nagaingon, ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot lamang kinika ninyo. Tinguha ay hinunin nyo ang mapuno kamo sa Espiritu. Okay? Ansa ko na itong tinguhaon, nga mapuno kita sa Espiritu. Kay kung mapuno kita sa Espiritu sa Diyos, dili na kita magbuhat ni atong mga butang nga gisgutan sa unahan nga atong gibasa. Kay mao kadto kung ato katong isalikway, mao katoy painkiller atong kinabuhi. Kinanglan kung ato ka nang mahimo. So ang atong lawas, layo kayong masakit. Amen. Ang atong kalag, dili mahiadtos kalayong walay pagkapalong. Kay sumala si giingon niya diha sa atong gibasa sa Galacia Kapitulo 5. Hallelujah. Nga niingon siya diha, Versikulo 21. Nga kanang mga butanga, walay luna, walay dapit sa gingharian sa Dios. Ato pa, dili ka na makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Amen. Kumao kanay ato ang tagaan og bili ang mga butang dinhi sa kalibutan, ang mga butang nga gidumtan sa Dios, no? Ang mga butang nga gidili niya sa atong kinabuhi aron dili kita mga sakit. Amen. Mubasa kita ato kita sa libro sa 1 Tesalonica Kapitulo 5. Hallelujah. Abliya nato atong mga Biblia. Ayaw gimo pagtinapulan sa pagbasa. Kay kanang inyong pagbasa sa Biblia mo tuhop kana hangtod sa kinauyo kang bahin sa inyong kabugan. Kung inyo kanang hatagan o pagtagad. No? Ato sa 1 Tesalonica Kapitulo 5 Versikulo 6 o 8. Kung sigingon sa Biblia. Matod pa diha. Hallelujah. Busa dili kita mga tulog sama sa uban. Kung dili magtukaw o magmaligdong kita sa ato pa di kita mga tulog sa sala. Di kita mo piyong ngawat buhaton. Dili kita mga tulog sama sa uban. Kundi magtukaw o magmaligdong kita. Magligon ba? No? Siti nagaingon. Kasagaran sa mga tao matulog sa gabi eh. Og sa gabi usab sila mga hubog. Di ba ni tinood? No? Kasagaran, mga tao palahubog sa gabi, mahubog na. Magsusminday na. Una, di sa kagabion, inay na ang kahilom, wala na noy kahilom, kay magsaba naman tungod kay na hubog. No? Paman po niya sabi sa versikulo 8, apay iyaman sa adlaw, iyaman ni Kristo. Ato ning butangan, Kristo kay ang adlaw, mo manisip. Diba? Sama sa yang gingon nga siya anaamang kita sa kahayag sa ato pa anaamang kita kang Kristo. Diri adlaw na sa gigamit. So angay kitang magmaugdang. Kinahanglan nga ang pagtuo sa kinahanglan ang nga ang pagtuo og paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan ug ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa hilmit. Eh, ato pang kaluwasan baya mo mga itong ikalo, di ba? Diya sa iyahang sa armadura sa Dios, nga giyatag diri ka nato. Ang armadura nga ikinang lang natong isulob adlaw-adlaw nga mabasa nato sa Epeso Kapitulo 6, no? Versikulo 12 nga to sa 18. Sumawa ka ng armadura nga matod nga itong bitbiton adlaw-adlaw sa atong pakigbisog nining kalik nining kinabuhi a sa atong paglakaw nining kinabuhi a wala kita makigbisog sa sala nganuman tungod kay human naman gitasan naman ani sa Dios ato sa ibabaw sa krus sa kalbaryo sa ato pa human na apan ang ato ang pagtuman sa iyahang kabubuton. Amen. Busa diri sa bersikulo 9 ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesu Kristo. Sa ato pa, wala kunutan niya pilia aron kita iyang silutan. Undili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesu Kristo. So ato gayong tagaan og pagtagad ang mga pulong atong gitun-an. Kay diya sa atong pagkat-on niini,
mabuhi kita uban kaniya. Amen. Kay matunya sa versikulo 10 giyatag niyang yang kinawi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Mm. Buhi man kita o patay inigbalik niya. So tungod kuno niini magdinasikay o magtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. No? Una atay pag tinabangay karon niini sama kini. Kini atong gibuhat pag tinabangay baya ni. Di man kami makatabang kaninyo sa physical, pero sa espirituhanong bahin makatabang kita pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran diya kan atong tanan aron lay usa kanako nga mag-anto sa sakit. Kay ang sakit gumikan sa sala o kung nakasala kita sa Dios, antunon kita niya. Di man siya buot nga mawala kita. Buot siya nga maghinusol gay kita sa katapusan. Busa kung anaa ka nato si Kristo, adlaw gabi atong tagaan o pagtagad ang pulong sa Dios, maayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Amen. Kung maingon kita, naayo kita sa iyang mga labo, dili pa pulong ka na sa Dios. Amen. The truth, ingon siya, as a painkiller. Ang kamatuoran, ingon nga, unsa kuno, painkiller, unsa na sakit, pamatay sa sakit. So, indot kayo no, ang kamatuoran kuno, pamatay, ingon nga pamatay sa sakit. So kung naaka na to ang kamatuoran, sama sa ingon dia sa libro, sa Salmo 107, versikulo 20. Ipadala niya ang iyang pulong aron unsa ang paghatag kaayuhan kanato pag-ayos sa atong mga balatian o pagpasaylo sa atong mga sala. Sa uban nga version, atong basahon sa uban nga version. Hallelujah. Matodiya sa Biblia sa 107, versikulo 20 sa atong libro. Giayo niya sila pinaagi sa pulong. Ang pulong mao ang Dios, ha? Inumduman nato ang pulong mao ang Dios. Ug ang Dios uban sa pulong. Amen. Diba? Juan kapitulo 1. Diba? Versikulo 1. Ngato nang basahon, gunayon nato na hantud 3 nga walay butang nahimo gawas ug pinaagi kaniya. Sato pa. Ugi matud patong padayunon pagbasa ang versikulo 20. Giayo niya sila pinaagi sa pulong o giluwas gikan sa kamatayon. Kamatayon nga walay kinutuban kining buot ipasabot diri. Amen. Usa niining kinabuhia nga iyang yatag ipiyal ka nato. Ikinahanglan nato mga kaigsuunan nga mag-amping. No? Atong tagag pagtagad sama kung masakit. Di ba ang tao? Usahay ang ilang unahon ang doktor. Usahay mas maayo pa ang muadto sa doktor dayon. No? Kaya ang ilang hunahuna, aron dili kinimo kuyana. Apan ang kamatuoran nagpabilin, nga kung siyang atong unahon, labaw sa tanan, ug magbalatian na gani kita siya gayud ang atong sangpiton. Nga naman, kay siya ang Dios nga mananambal. Siya ang gamhanan nga Dios, ang matuod nga mananambal. Siya ang matuod nga Dios nga naghatag kanato ug kaayuhan. Amen. Dili lamang ang doktor, kay ang doktor kung siya ginama, kung ang iyang kamot maga-prescribe kanimo og tambal, ato pa, imo ka nang tumanon. Aduna siya ipatuman kanimo, kapila nimo imna sa usa ka adlaw. Kapila nimo kini tumana, no, og pila ka adlaw na nimong ingnon pa imnon, pila ka adlaw na nimong tumaron. Ha? Og usahay ang atong ingnon ta, mga sakit nga moabot sa lawas sa tao say makakurat, no? Makurat na lang ta, no? Pero ang tinuod nga na maayong magbala, siya mao ang atong espesyalista nga doktor nga atong tamdon. Ngano man kay dunay mga panahon sa atong kinabuhi nga wa kita magkinahanglan og doktor. Apan ang Biblia wala moingon ayaw pag-adtog doktor. Wala niya ikondina kaning mga doktor dinis kalibutan, no? Kay duna sad say mga katuyuan ni ana. Apan ang kamatuoran nagpabilin mo, basa kita sa atong libro sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 12. Atong tan-aon unsay atong mabasa dinhi sa atong libro sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 12. Hallelujah.
unsay gingon sa atong libro, nakadungog si Jesus kanila og mitubag ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundi li ang masakiton ra. Eh? Sa ato pa kuno, ang tao masakiton, wala magkinahanglag doktor, kundi ang masakiton ra. Sa ato pa, unsa may kaulugan ni ining iyang buot pasabot, no? Kung kita masakit, wa ta magkinahanglag doktor, sakto, no? Pero ang Dios ang iyang buot pasabot niini, ang tao nga wala makasala wa magkinahanglan sa Ginoo. Pero ang nakasala nagkinahanglan kaniya, kay wa muanhi ang Dios sa matarong, kundi mianhi siya sa mga makasasala. Sa ato pa kunyani siya alang sa mga makasasala. Iya batang talikdan sa diyang mangayo kita kaniya og pasaylo. So ang atong pangayo og papasaylo kaniya nga siyang atong unahon labaw sa tanan. Kung makabati kita nga naatay gibati sa atong lawas, muduol gay kita kaniya kay siya mo ang atong espesyalista nga doktor. Walay laing doktor nga makahimo kanimo sa tanang butang malisod. Ano man, kaya wa may butang malisod kaniya. Amen. Munang ato gayong timanan, nga usay kaning atong kaning balatian, aduna say katuyuan usahay ang Dios. Amen. Kaysay gamito niya ang sakit, aron kung unsay atong mga sayop, unsay atong mga kapakyasan, unsay naaka nato, mga pagsulay o mga sayop nga mga desisyon, o nga atong nasi, atong inunta, na iaguman o atong nagian, ang Ginoo magahimo gyapon niini nga kaayuhan alang sa atong pagkinabuhi. I-expose niya ang atong mga binuhatan pinaagi sa atong sa mga balatian, no? Ug diha sa mga balatian iya kitang tudluan unsao na to pagkinabuhi. Sama sa doktor, kun siya mohatag kanimo og prescription, iya ginang ipadayag nimo unsao nimo paggamit. Mausab kini ang Dios, ang pulong sa Dios. Kung ato ka nang i-meditate adlaw gabi, ug mao kini ang murima sa atong kasing-kasing, sa ato pa na adiha ang gahom sa espiritu nga mag-aayo kanato. Kay kining atong lawas mao ang templo sa balang espiritu, ug dili siya buot nga magkinabuhi kita kini nining kinabuhi a. Nga iyang gyatag og gipial kanato diha sa atong diha sa pagkinabuhi nga ingnon ta sa sala. Dili but siya nga di kita matulog. Dili matulog sa sala, no? But nga kita maigmata kanunay tungod kay dili siya buot nga kita musaper o magantos. Kana ko nagantos sakit ang tao, kana gumikan sa sala o gikinahanglan nga mobalik kay kita ngadto sa Dios. Mao ka nang gingon niya nga ang kamaturan, no? Ingon nga ingnon ta tambal, no? Mao ka nay painkiller, pamatay sakit. No? Ang pulong sa Dios nga ato tagaan og pagtagad adlaw gabi ing tanan. Atong ihatag kaniya ang atong mga ingnon ta mga sala nga nahimo bato kaniya aron sa atong pagkinabuhi. Ato sang may experience kung unsa gayud ang iyahang kaayo sa atong kinabuhi. Kay kung moingon kita, maabli kita sa ato ang libro sa Jeremiah kapitulo 33 versikulo 6. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Jeremiah 33 versikulo 6 atong tan-aon o sigingon matod pa niya. Apan ipahiuli ko sa maayong kahimtang kining siyudaras og ayuhon ko ang mga lumupyo niini, hatagan ko silag kalipay nga nagikan sa kalinaw sa kasiguruan. Ato pa kining siyudad unsa man ni pahiuli ko maayong kahimtang nining kining siyudara. Di ba ikaw siyudad, ikaw kini tao kining giskutan sa siyudad, sama sa gingon sa kalibutan, tausad ang kalibutan, dili ba? Mo sa ayuhon ko ang mga lumupyo niini. Sa mga kita lumupyo asa tang dapita.
ang Dios adunay maayong plano sa matag usa kanato. Siya may gusto mo restore kanato. Ngadto kaniya, kung unsang atong mga kasakitan, buot siya magpaila sa iyang kaugalingon diri kanato. Tungod kay kitang tanan way usa kanato nga wala magkinabuhi diya sa kamatuoran. Gawas kon diya sa imong pagkasayod, mubiya jud ka sa imong mga sala. Mao ni gingon niya nga kun kita na anak kaniya, ang kamatuoran mao gay maghatag kanatong kagawasan. Kun nasayod kita sa kamatuoran, ang kamatuoran may maghatag kanatong kagawasan. Ug diya sa atong kagawasan nga iyang yatag diri kanato, dili niya buot nga ato kanang gamiton nga kagawasan ingon nga exempted ta sa ingnon pamalaod sa Dios. No. Kay naa na ta niya, pwede na natong buhaton kung unsay atong gusto. Ibawi ninyo, maghimo man ta sa atong gusto, apan dili gayud kita mulampo sa diha. Nga kun supak kana sa kabubuton sa Dios, dili gayud kita mahimong malampuson. Nganuman, kay dili man nagisabuot nga magkinabuhi kita nga ingnon ta nga dili magmusalig kaniya. Kundi siya gayud ang ato ang palabion. Siya gayud ang atong palabion. Siya gayud ang ato ang unahon. Siya gayud ang atong hatagan sa panahon. Basa kita sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 3. Naglarawan siya matud pa niya, naglarawan siya sa himaya sa Dios, ug diya gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya mao'y nagkupot sa tibuok universo, pinaagi siyang gamhanang pulong. See? Sa ato pa, kung siya ang naglarawan sa himaya sa Dios, ug diya gayud kaniya ang kinaiya sa Dios, ug siya mao'y nagkupot sa tibuok universo, dili ba niya mahimo ang pag-ayos sa mga balatian? Dili ba niya ang paghimo dili ba niya mahimo labaw pa sa buhaton sa doktor sa imong kinabuhi? Unsay kining tao ang doktor moduol, o ang mga masakiton moduol sa doktor, ang naay mga kwarta moduol sa mga doktor nga mga ingnon tay espesyalista, no? Ang naay mga kwarta mga sapian, mo nay lapangitaon katong mga doktor nga banggitan. Ang mga pobre adto na lang intawon sa mga lawayan, no? Kanang mga lawayan, unsa nang mga lawayan? Kanang ingnon ta tuthuan, no? Tututuan, mga binisaya, mga doktor dinis kalibutan nga mga ingnon ta nagtuman sa ilang panag-antagaan, no? Mao kana apan ang Dios di sa atong ingnon ta, diri sa atong gibasa, siya mao ang maatud nga Dios, matud pa diha. Siyang naglarawan sa himaya sa Dios ug diya gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Ang kinaiya sa Dios, no? Nga siya maong nagtupot sa tibuok universo, sa ato pa pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang sala, milingkod siya sa tuo sa Dios dito sa langit. Sa ato pa ang iyang paglingkod sa tuong kamot sa Ginoo sa langit, dili kay naglingkod siya. Aron wala na siya'y gibuhat o wala na siya'y pakialam, no? Wala na siya'y pakialam. Kundi ang tanan na iyang gibuhat dito sa ibabaw sa krus, buot niya ipadayag sa matag-usa kanato. Nga diha sa iyang pagpakamatay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, buot niya nga masayra nimo nga walay lain gayong Dios nga sama kaniya. Siya mao gayud ang atong tamdon matag-adlaw sa atong kinabuhi, kay diha sa pulong lamang kung atong tagaan og pagtagad mamaayo gay kita. Kay unsay giingon niya sa libro sa Isaiah 53 versikulo 5, diha sa iyang mga labod. Kamong tanan na ayo, apil na ta diha. Apil ka na diha kung naa kay balatian, apil na ka diha apan ang imong pagclaim. Basin minus pa ang imong paghinulsol. Basin minus pa ang imong pagduol kaniya. Basin minus pa ang gusto sa Dios ipabuhat diha kanimo. Mao nang wa pa ka na ayo, mingon pa ka masakiton lang gapong ka, no? Ayaw dawat anang masakiton. Kaya ang masakiton, nga wala makadawat sa kamatuoran, magpabiling masakiton. Apan kung ikaw nagmasakiton o nakadawat ka sa kamatuoran, ikinahanglan gayud nimo ang pagkupot sa saad sa Dios. Nga naman, iya man ang pulong. Ipadala niya ang pulong aron pagpasaylo sa atong mga sala, pag-ayo sa atong balatian. O diyan nag-iingon siya sa libro sa 53 atong Isaiah,
nga libro nga diha sa iyang mga labod ka mong tananaayo, no? Barugan nato ang pulong sa Dios, kay kung mabarug kita sa pulong sa Dios, ato gayong madawat sama sa pagkaon ang pulong sa Dios nga atong ginasawaan. Matag karon ugon niya naa kita sa kahanginan. Maubitan nang mayong kita, magsaw kita sa pagkaon nga dili madunoton, kay mahanaw man ang langit tugang yuta, ang pulong sa Dios magpabilin nga buhi. Hangtod pa na sa katapusang henerasyon, dili gayud kana makibhangan tungod kay ang kamaturan nagpabilin na kun siya ang pulong nga mian his kalibutan, no? Siya maghatag og kinabuhi sa tanang tao nga may gininhawa ni sa tanang binuhat niya nga naay gininhawa sa ato pa magpabilin gayud kanang iyang saad nga buhi hangtod sa kahangturan. Suma sa iyang mga pulong, dili niya panghimakakon ang iyang mga pulong. Hinunoa sa tanan nga nawad-an nag-umoy o ang tanan nga mga tuhod nga luya na, no? Katong tanan nga nawad-an na sa paglaom, katong tanan nga naa sa ilang mga sitwasyon nga ang Dios ray nasayod kanimo, ang Dios mo'y manimalos sa imong makaaway, siya mao ang imong kaluwasan. Busa nining adlawan nag-ingon ang Biblia, nagtindog ako sa imong pultahan ug nagtuktok, ug kunoy makadungog sa akong tingog ug muabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musulod ako sa iyang balay ug musaw siya kanako, mukaon siya uban kanako. Sa ato pa, kung siya may musaw kanimo sa tananimong mga gumunhap ug suliran, kung siya ang musaw kanimo diha sa imong balatian, kung siya ang musaw diha sa tanang pagsulay nga nakaroon sa imong kinabuhi, kung siyang musaw mukaon uban kanimo, nining orasa nga siya mo'y nangita kanimo nga nawala, dili gayud kapakyas nga naman. Kay musulod lagi siya og imong ablihan ang pultahan. Kay nining adlawa, siya mismo ang nag-ingon. Hindi ha matod pa niya kung nadungog nato kining maayong balita nining orasa, dili nato patig-ahon ang atong kasing-kasing. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon maong adlaw sa kaluwasan. Ang kaluwasan ngayong gingon, kumudawat kita kang Jesus nga atong ginugman luluwas o nagato kita nga siya maong nabanhaw gikan sa mga patay. Mao na gingon sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. O dire sa ikaduang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2, mao kining ningon siya mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon maong adlaw sa kaluwasan na mag-ampo kita. Di nato lang ano ng oras, kay ang Dios nga nangita kanatong nangawala, buot naway usa kanato nga mawala. Buot siya nga ihatag niya kanato ang maunggasa niya sa tibuok kalibutan sa dugay ng panahon. Ang imong pagduol kaniya nining orasa. Ang imong pag-abli sa imong pultahan, ugi mo siyang pasudlon sa imong kasing-kasing. Nga siyang imong padumalaon sa imong kinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. Alaygon ang Dios sa walay katapusan. Mag-ampo kitang tanan. Atong iisa sa Dios ang atong mga kamot. Ingon nga surrender sa tanan nga naaka nato. Taga natong pagtagad ang Dios nining orasa. Tagda siya kay siya mo'y nangita kanato. Siya nangita kanimo, kanako, kanatong tanan nining orasa. Mag-ampo kita. Itaas ang imong mga kamot ngadto sa buhi nga Dios. Hallelujah. Oras ka na bayanda. Mag-ampo kita, imo akining imong kaugalingon nga pag-ampo. Hallelujah. Amahan nga naa ka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus, ani amidula ko kanimo, O Dios, nga usa ka makasasala. Pasaylo ako, Dios, sa tanang kong mga sala nga nahimo bato kanimo sa pulong, sa buhat ug sa unahona. Ginoong Hesus, karon dayon, kiablihan kong akong kasing-kasing ug sumulod ka kanako. Amen. Hugasi ako sa tanang kong pagkadautan. Sukad pa sa akong pagkatao nining kalibutan na hangtod nining orasa. Yes, hugasi ako sa imong hamili nga dugo nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Yes, ug ikaw na ang akong Ginoo nga gato ako nga ikaw mong gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Sukad nining adlaw Ginoong Hesus.
Ikaw na ang magdumala sa akong kinabuhi. Ikaw na maghari diri kanako. Yes, salamat sa imong mga pulong na akong nadungog ining orasa. Mutabangi ako sa pangalagad kanimo sa tibukong kasing-kasing kalag huna-huna ug kusog. Ug sa pagsimba kanimo sa espiritu sa kamaturan. Yes, salamat kinong Hesus sa kapasayloan sa akong mga sala. Amen. Ug isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Yes, Jesus. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, hina akong gipangayo, gipasalamatan. Amen. Ug amen. Amen. Okay, nadawat na nimo si Hesus nga imong ginugman luluwas. Welcome to the family of God. Kinagaingon sa libro sa 1 kapitulo 1 bersikulo 12 ang tanan nga miila og midawat kaniya na himong mga anak sa Dios. Amen. Ug kanahimo naman kitang mga anak sa Dios sa bersikulo 16 sa 1 kapitulo 1 nagaingon diya sa nang hingapin niyang grasya. Yatagan usab kita niya katungod sa walay puas niyang panalangin. Amen. So ang imong pag-claim ni anang iyang saad, ayaw katulog, ayog mata nga dili nimo tagaan og pagtagad ang atong Ginoo kay siya mo ang naghatag kanimo ni anang kadaugan, siya usay mo sangkap kanimo, siya say mo ayo kanimo, siya say mo hatag kanimo ni anang maon painkiller aron diya sa imong kinabuhi sa moy kanunay matuman o mag ingnon ta maglakaw ka uban sa iyang presensya og diya sa iyang espiritu nga naa kanimo karon nagpuyo sa imong taliwala. Dalaygo ng Diyos sa walay katapusan. Huwag ayaw mong kalimot, mga kaigsunan, mga kagalaan, sa pag-share nining atong ingnunta live broadcast sa radyo. Huwag diya sa inyong mga Facebook page para makapamunga usab ka mo. Amen? Ayog kalimti sa matag Lunes, aduna kita'y live sa atong Facebook sa kamaturan usab sa Biblia. Huwag sa adlaw sa Huwebes. Og matag adlaw aduna kitay everyday Bible study group nga atong inunta but kamo mo apil no ato kana mosulat kamo sa atong email address aron ato kamong i-apil sa grupo. Amen. Og aduna kamoy mga gibugaton nga magampo nangita pag kita nagampo kita nga magpadala ang Dios og daghan mga prayer warrior mahimong magampo kamo sa inyong kaugalingon unsa ba inyong iampo. No? Pwede mong mag-join ka nato sa atong international prayer group. Musulat usab ka mo sa ato ang grupo. O bin sa ato ang messenger o giapil ta mo sa grupo. Amen? Ang tinubdan sa paglao magpunoonta kaninyo sa tanang kalipay o pakigday pinaagi sa atong pagtuapil na kodiha. Kaniya nga magpadayon sa pagtubo. Ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo taliwala ka nato. Musa niini ang among mga pagpasalamat sa inyong pagpamati ug ayaw gayud mog kapuol sa matag adlaw nga mamati sa atong everyday Bible study group aron pa kamo makat-on. Kitang tanan buot makat-on kay kung buot kita magkat-on sa ato pa kining atong pagkat-on dili gayud nimo labay kawang kay mao kining ang kamaturan nga magpa nga maoy ato ang pamatay sakit. Amen. Masayod kita niini ug ato kining tagaan og bili. May tabo gayud ang buot sa Dios, may tabo sa atong kinabuhi. Amen. Kay siya mo ang dalan, kamaturan ug ang kinabuhi. Ang muagi, pinaagi kang Hesus, makaadto gayud ngadto sa Amahan. Usa, dili kita magpanuko sa pagbuhat sa maayo, pinaagi sa gahom sa ang espiritu nga ni akanato. Padayon kita sa pagkaon nga dili madunoton aron sa atong kinabuhi nga maghatag kanunay kanato kahimsog. Sa atong panglawas, sa atong kalag, o sa atong espiritu. O sa akong ihatag, ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig o pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Sa ngalan sa atong Ginoo Hesus Kristo, ang bugtong matuod nga Dios o ang kinabuhi nga walay katapusan. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. O akong ihatag sa akong kapartner, aron sa pagtapos. Hallelujah. Praise God. Dalay gun ang Dios o walay katapusan. Amen, oh amen, oh amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsoonan, natapos na sa mga atong panahon, dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsoonan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address. Beatrice_
c91@yahoo.com o sa Messenger, pangitaalang Beatrice Canapi. Mga kaipsunan, mga kigalaan, mga minahal natong katawahan sa Diyos, kini ang inyong ubos ng alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas, Betty Canapi, malipayong manamilit do sab kaninyo, ang grasya ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Jesucristo, maanaa kaninyo. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan o makatugyan kaninyo, naputli o malipayon, ngadto sa bugtong Diyos na atong manuluwas, pinaagi kang Jesucristo ng atong Ginoo, ang kalandon, gahom o autoridad, sukad pa kaniadto, karon ug hangtod sa kahangtura. Amen ug amen ug amen. Haleluya. Usbo na mo, daghan kayong salamat sa inyong paminaw ug hangtod sa sunod na semana. Haleluya. Ang Ginoong Dios magapanalangin kayo. Amen. Kaya sa di mo kalimot, sa di ko makalimot, no? Naapunta sa YouTube, masundan sa taninyo ang kamatuoran gihapon sa Biblia. So pwede sad mong subscribe, no, sa atong YouTube. So o gayon mo kalimot kayo sa pag-share. Aron sad kamong tanan makapamunga. Kaya pagpamunga iya sa Dios. Amen. Kung kita gipili niya karon, di gid niya kawangon ang tanan. Kay buot siya nga kitang tanan, gamiton alang sa iyang kahimayaan o kadungganan. Mao ka na iyang gisaad diri sa libro sa Juan, Kapitulo 15, Versikulo 16. Na siyang nagpili ka na to, aron kita manlakaw. Dili kita nagpili ka niya. Aron kita manlakaw, umamunga kita, bunga nga mulungtad. Musa, makapangayo kita, bisag unsang butanga sa iyang ngalan. Ugya ka nang ihatag. Diri ka na to, ato ka nang madawat. Kanang saad sa Diyos, kung ato ka nang tagano, pagtagad, di lagi gayud ta maalkanse. Amen? Musa, akong ihatag ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, ang tanang pagpasalamat sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungudog alang sa kahimayaan sa Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. O amen. O amen. Hangtod sa sunod, we love you all and God bless us all. Hallelujah. Praise God. Let the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise.